Yan guys, kay Raya na po nga. Busy na po. Imbis wag na pa. Hapit na naman tayo eleksyon na ba? Kasi, yan po na yung pagpapin. sus gwapa akong tiya. Ate ya. Linaw na ni si Eugene. Nono tiyo. Ya, salamat sa imong birthday ako nimo. Thank you kayo. Naluwas na kita kong problema. Di pa yung yan batagaan og tagaan ako 1.5. Ito kung gini. Susuloy kwarta si Eugene dagan gini na ako. Pas balos lang yan eh. Tulad na, wato na pala sa mama no. Oh, mapagit. Ay lang kagulo to kay ako to padadaan sa buwan. Salamat tiya sa imong snack tanan tiya sa kanon. Magkaon na lang dukos. Inaya, magpatyo, bugas daan. Ito, palit mo ito bugas dito. Wait. Natural, 5 kilo. Kung ano man, nung kabutog. Sige na, painin to. Isuod ni mo, usulanan niya. Kanalit.